Yo, may hapon yung tanan mga ga, another day, another life, another blessing na sa itong tanan. Karon kay magbike ta no. Katong last na tong ruta nga wala to mga tiwas ug sagka dito sa Panas. Ato tong sagkaon ug tiwas no. Sa wala ni daghang istorya, adto na ta. Let's go. Kamang tong sagka sa Panas mga ga, mamlay buhaton nya nakabantay kuno nga. Basta inaron gani nga panahon ana. Baga kayo ang clouds nya murag dagom-dagom kasagaran nindot sa sunset unya nakanahon na ako nga nay nindot nga spot dito ay katong gingadtuan pag last nila ni Idol basi ni guman tug sagka sa Panas nang makaabot ang nindot nga sunset so tagadto sa atong spot gutom nako. Diri nga sagkaon kung di ka ligo ng Guardian Angel hindi ka magsuka sakay ang buyap. Hay alam po sa kitawan mga ga nalimot ko muna ko panood to. Hindi rin maayo mag-exercise. Nawati paniod to. Kaya nga naman, makadaot na siya. Nadaot ang tadaan. Samot kita kadaotan ni. May gani ka nakabaon tag biskuit. Malag inutang ni. Kaon tag chocolate. Pag-recover ba? Let's get back to business na. Banyak! Woo! Anata dire sa intersection mga gano. Sa katong Padong Panas. Medyo hapon-hapon na. Langay, sagka na ta. Murag mamakang init. Kansi ko wag pinakay umuwi ngipon. Lo. Okay. Di malas ning rutaha mga ga. Naputo naging buang. Yaway. Di kita pasagaon direk tiwas. Mo na problema ron dako na kay nang problema. Layo kita guruyan na sa tong bike. Puwes kapag minamalas talaga. Ting! Wa koy mahuna-hunaan. Uli kita nga maghandos ani. Natutag shop palaban na butag angkol ang gadina itong isodere tari ito mabuling pag last happy tara putol karon putol na gid for na kape no mas hindi na nakaabot sa shop no ato na yung sagulan og duwatlon mga ga bike sagol dagan ba kaya maglangay-langay ita murag maglusan kita. Masahay ba makunhon na tanong nga di malas kita kaya na hitabo nga murag dili pibor sa tuwa ba nga sitwasyon. Salamat rin ka tulong nga inatura mahinora ba buto no hindi mo siya bati gini nga pangitabo medyo lang medyo bati ba. Okay ra siya pero nakakuan lang kay layo kay taglakahon kaya na siya na mga pangitabo tong kinabuhi nga tuo ta og bati pero dili day bati mutuo mo anang giingon nila nga redirection is God's protection. Ako mutuo ko ana kana kay wala na tuman atong plano so napay mas nindot nga plano sa tuwang Ginoo ang atong bahaton lang gid mutuo ra ta ug musalig nga yara ning plano tanan kutob son sa may tabo dili man matuman atong mga plano ato ra i-enjoy kani kay gipalakaw taniya i-enjoy tani nga makalakaw pa ta. Bisa kung sa may tabo tuo og salig lang gid niya no matuman man o dili mo mga plano i-enjoy lang gid og asa ka niya ibutang happy na ta maluya. Nanata rin sa shop ni Uncle mga gano pero napay na ko na customer paabot na ta kaon na tag biscuit nga inom ta og beer nga bugnaw para maulian ta kuya kita sa kung tuhod di maras sa adlaw at 13 basta Biyernes tuo ka na kol tindiras kung tuo kol no ayo wala lamat kol dili man matuman atong mga plano mga dili pasabot nga mohunong ta mas musalig, mas mutuo, ug mas maningkamo ta. Ug mupadayon ta sa pagbuhat hangtod nga matuman ang atong mga plano. Hangtod sa sunod higayon, kita tanyong balik. Dahil mo sa pagsuporta. Hangtod sa sunod nga manuhanaan ako nga video. Ganay TV, anay out. See you!